Babae nga migamit sa ngalan ni Super Bobby Nalzaro sa pagpangilad sa mga opisyal sa barangay na Sikop sa entrapment operation sa kapulisan. Ani ang report ni Alan Domingo. Siya si Roselyn Inok, kinsang ipatubang sa mga otoridad kang Super Bobby Nalzaro. Kinihuman ma-entrap sa kapulisan, dihang nangilad sa mga barangay official sa Kamputhaw, pinanguluhan ni Kapitan Likigan. Sa sinugdanan, nagpaguryo-guryo pa ang babae. Apan sa kalugayan, miangkon nga miyembro siya sa Bunicol Gang. Ilang modos ang paggamit sa mga personalidad aron makapangilad. Nganong nauna-unaan man yung si Sir Bobby inyong gamiton? Kay katong among dako, siya may nagmaniobra nga ingon na naon. So, ilad yun to, ilad. Oh, sir. Taga-asa man yung inyong leader? Taga diha ra pod sa Kamputhaw. Kinsa may ngan? Bader. Baldemir. Rosalihos. Baldimer Rosalihos sa Kamputhaw rapod? Pila man mo kabuok aning gangan ninyo? 5. Una siyang nagpatabang sa kapitan sa Kamputhaw kay matud pa na ICU ang iyang amahan. Sunod nga gihimo ni Inok mao ang pagpadalog text message sa barangay official nga kunuhay siya si Bobby Nalzaro. Sa kinatibukan mukabat sa 60,000 pesos ang nailad ni Inok sa mga opisyal sa Kamputhaw. Niyan mo nagbarangay, nagpatabang kay iyang kuan, iyang amahan lagi na ICU. Nya wa sila kwarta, wala sila kan luoy kay sila, wa kuan nagpatabang. So primero tatabang mi, nagamot-amot mi. Gipatinaw ni Nalzaro nga wa siya makaila sa suspect ug wa usab kini makasulod man lang sa GMA complex aron mangayo og panabang. Labaw sa tanan, higpit si Nalzaro sa mga tao nga gustong makikita kaniya sa istasyonan. Ilabi na kun way pagtugot gikan kaniya. Mi-claim ni siya nga mi-array siya diri, nakikita siya nako. Unya close mi sa ni Kapitan Boy Likigan sa Kamputhaw, nagpa-pretend nga dunay mi-text ko sa kapitan nga patabangan ni siya kay nagsakit ko no iyang papa. So, being a friend, iya sa gitabangan. Sige, balik-balik dito. Mga thousands na nakuha. Kaya sige siya text dito, nga nagpatuo, nga katong ako mo ay nag-text, nga to sa kapitan. Samtang tambag sa kapulisan sa publiko nga mag-igmat sa mga tao nga migamit sa pangalan sa iladong mga personalidad aron dili mailad. Name dropping jud nilang gamiton the sense na dako magud impact gud no sa mga lalo na sa barangay officials kung mo mention og mga TV personality. But I suggest nga i-counter jud nila no. They should know the ug may istorya jud nila kung kinsa tong ga-endorse para at least mahibaw-an jud nga tinod ba o di kay. Alan Domingo, Balitang Bisdak.